Bus Kaloy, asam taron nga murag mingaw mangay taron Bus Kaloy. So may angay itong buhaton ron. Mayo ani. Ungo tagila-hila ako. Rap. Pwede sad. Crispy ba higop sa crispy. Oh, siguro crispy. Oh, pwede kayo oy. Ikaw sa may mo kuan kuyog ka, warad, warad. Tarong ba? Ganing duha diri already ni nanay sa kubag. Oh, ganda mo sa kubagan. Tama mga kawew. Madagumo na nga tong kalangiton mga kawew. Ala mga kawew, tingnan yung picture. Oh, let's go ta. Ari mi diri sa Ubos. Sa bukiran ni siya sa among sitio Tagaytay. Mahirap talaga ang daan dito kapag mahirap gid talaga. Medyo malapit nang umuuwan mga kawew. Panoorin nyo sila mga kawew. Kapag may kulon-kulon dito mga kawew mahirap talaga ang daan dito. Pag marami tayong makukuhang taklong, crispyhin natin para masarap. Yun mga kawew, may nakita na kami mga kawew. Meron na tayong nakita. Kasi inuran din ako dito. Bus Kaloy ang kukuha kasi First time ko to. siya ang matangkad sa amin mga kawew. Oh, Ay, hulog doon. Saan? kita mo. Hello mga kawew. Yan pala ang taklong mga kawew. Meron pa? Dala mga kawew. Yan mga kawew. Oo. Yan, madami pala dito. What hell? Yan, kawew. Kaya kusog siya manggunit. Kita ako ang putlon. Ito. Wala. Tagat. Saan to? Ano ba ang nakuha ko mga kawew? Kainin ko mamaya itong mga kawew. Uli ang taklungan sa Balay Tiki, Sitio Tagaytay mga kawew. Crispy nga taklong tapos bula-bula. Tapos may nakikita si Boss Ilyas dito mga kawew. Nangka mga kawew. Nangka. Ito, mayroong halo. Saan kawew? Mga kawew, halo mga kawew. Oh, rambutan din mga kawew. Pero halo, nakita mo nakita. Saan? Ilalim ng karagatan makikita ang isang rambutan. Hello. Adili kay wa mo reply. Ang pinaka-expert nga manguhay og puso ng saging. Wow. Sa katong nawalaan og saging diha, puso. Ay, bili na. Si Gerald na. So, mananghid niya mga imig puso kay among sudanon. Atong tagya ni. Comment lang ani nga video kay among tagaan, bula-bula mga kawew. Grabe. Wag. Ang galing. Dapat seryoso imong naong. Tapos pag quit mo, ayan. Naon siya ba? Oh, yan. Ni Puli mga kawew si Boss Piring. Pakaliti. Ala ka. Hapit na nabali ang saging. Diba? Pag ganyan ha. Okay. Hulat isa way, hulat. Nawa, taga kawew, bulak. Ang gipunit po ni Bail yun eh. Yan mga kawew. Kinuha ni Boss Piring mga kawew. Mga kawew. May lang ba nakakuha sa mga kawew? Madami daw dito. Dito do. Sabi yung mga karaang sabi ba ako pero nandito na pala. Katong pagbagyo mga kalodi, diri may punta mga kalodi. Diri mangligo, kabo, tubod. Mainom siya mga kalodi. Mainom ni mga kalodi do. Tubod. Tubod. Dinang do, ano? May malaking ahas yan. Baka mayroong ahas. Ano ka? Bijoy. Slide on. Baka mayroong ahas no? Ano yan? Gilak malaki. Gilak mga kalodi. Ano tagkundi ko? Ito, tibikas. Do, ayan na. Nakakong boy. Tingnan mo. Merong sulin. Merong laman. Nana? Ano sa kilit? Ipakita cellphone. Ano yung makita? Bandang lingit. Medyo nakulbaan sa gawin. Kulbaan may mga kalodi. So mga kawew, maulit mong kuha mga kawew. Sukat. Medyo gamay ra mga kawew. Pero nami dabong mga kawew. Puso. So lutoon to ni ron balag. Inana na ginaganon pero layo kami giabutan mga kawew.
Mingaw mga taklong ron mga kawew. Reviewhan na ni Kalodi mga kawew. Mamaya makikita nyo kung paano niya lulutuin to. Pwede bula-bulahon, pwede bakhaw. O ganing dabong. Ato ning tunuan, uli sa gulag sardines. Mga kawew. Binira lang giugas mga kawew kay wa may agas. O si Boss Kaloy, awan na. Apit na mahurot og limpyo ni Boss Kaloy ang dabong ug ano puso. Si Boss Pablo are. Boss Pablo. Itong mga fans niya no. Si Mapuler. Boss Elias. Si Charlie. Si Ikon. Jion. Si Kuya Dadeng. Lamiin mga kawew. Ano na yung makawon mga kawew? So, dala mga kawew. Nahirapan sa kalisod si Guspiring mga kawew, no? Ano yung chip cook mga kawew? May hangin mga kawew. Kung panahon garon, dara ka dagungon gapon. Boss Pablo, dara po ato ang tour guide. Nabuhaan na siya para. Nabuhaan na siya mga kawew para mutangtang na yung unod ba. Pila ka process mo sa maluto? Mga tulo. Tulo ka process din ni mga kawew. Huwag tinae niya. Tapos Pilipino, awan na mga kawew. Daog na. So among puso mga kawew, puso ng saging. Mga kawew, bumuko pa mga kawew. Tara. Hindi pa ta, basig na apa. Pugihan gini mga kawew. Pamuko mga kawew. Hindi matuwa. Tapos ng mantika, lagay natin yung lamas, tapos yung sisig na taklong mga kawew. So, kalamig ini mga kawew. Yummy ni mga kawew. Yung sisig na sisig na taklong. Hila-hila sa ibang pangalan mga kawew. Nang dustig ka good be? Adara hot ke laga tulo-tulo Mga kawew. So mga kawew, tabunan to sardinas itong dabong. Mga kawew. Sarap na siya. Pag may sardines. So, dala na magluto na may kanon mga kawew para pare sa amuang gikuan, giluto. Alam niya mga kawew ko, mga kawew. It's bowl time. So, pasalamat kita sa taas, no? Kita gaan migrasya in town. Thank you for watching. Please like, follow, and share.